Compostela Valley nakaakan sa King Cobra o nailang banakon ang kanhi nursing aide sa Davao Regional Hospital nga si Rose Minda Serafica hinungdan sa iyang kamatayon. Gipaak si Serafica sa banakon samtang nang limpyo sa iyang tinanom nga durian dito sa Upper New Osterias, Mako. Mga alas 4 sa hapon ni adtong Huwebes. Ang King Cobra mao'y gikonsiderar nga longest venomous snake sa tibuok kalibutan, din aduna kini gitason nga 18.5 ngadto sa 18.8 katiil o bisan pa man sa gidak-on o gibug-aton niini abtik og paspas gihapon nga molihok. Giingon sab nga ang mga banakon mahimong mabuhi hangtod 20 ka tuig. Sa Cagayan de Oro, igo na lamang sa pagpablotter ang ginikanan sa 5 anyos nga giingong gilugos sa 14 anyos nga batan-o ni adtong Martes sa gabii sa Balungis, Balulang. Saysay sa magulang sa babay sa Women's and Children's Protection Desk sa Police Station 4 sa Carmen nga iyang nakita sa ngit-ngit og kasagbutan nga bahin ang suspetsado nga gipatungan na ang iyang manghod. Hinungdan iya kini gidulog gisipa ug gisukmag. Wala nay sapot ang 5 anyos nga bata samtang daling misulob sa iyang sapot ang 14 anyos og midagan apan nadakpan gihapon kini og gidala sa kapulisan. Ang suspetsado gikustudiyan ning panahona sa Police Station 4 sa Carmen ug gikatakdang dalhon sa tahanan ng kabataan. Dili kini mapasakaan og kaso tungod kay protektado sa balaod nga Republic Act 9344 kon Juvenile Justice Act. Sa Iloilo City, usa ka Memorandum of Agreement ang gimugna gahapon tali sa Iloilo ug sa Korean firm nga Dream Engineering Company Limited aron pagtukod sa pinakaunang solid waste to energy project sa Kalahunan dump site sa syudad. Ang proyekto gilaumang mohatag og 6 megawatts nga supply sa kuryente. Ang 1 megawatt gamiton sa industrial complex, samtang ang 5 megawatts posibleng ibaligya sa Panay Electric Company. Moabot sa 300 metric tons ang basura nga makolekta sa syudad matag adlaw, diin gibana-banang ang 250 metric tons lamang ang pwedeng gamiton nga gasolina para sa maong proyekto. Ang mahabilin ihatag sa mga mamasuraay alang sa ilang panginabuhian. Butyag ni City Mayor Jed Patrick Mabilog nga nang hinaot siya nga masulbad sa maong proyekto ang problema sa basura sa ilang syudad.